Mga magagdamon, kapapiling mga artista. Gusto sila sa akong kinabuhi, sila ang mobida. Ug ako ang himuon nila kontrabida sa mga eksena. Mga trader mong dako, please lang ayaw ko ninyo glabda. Sa klase mga dautan nga iro nagtatag sa palibot. Ayaw kumpiyansa pag-amping, andam silang mabaghot. Hinahinay lang ug abantay, bahalag dugay maabot sa atong gipangandoy nga gusto nato makabot. Ayaw padala sa mga peking istorya, saway sa mga mahal. Usig yun na sila, ayaw kadlok dali ragbunal. Ginana yun na basta mga taong palpahal. Manghilabot yun na bisag ang palibot ni mo gikural. Pasagdi ikangin ana man ang ilaham ampay. Ang manghimantay, manghilabot yun kanunay. Nadala na sila sa sulsul sa panulay. Iman imo abot ang panahon nga sila magmahay. Ay ubanindot ka ayaw magkisama, murag walay problema pero nagtalikod nimo ikong kasama nga istorya. Buhatan kag sayop na ang nagbuhat sa rapudos na tadyong amawa unsay nakaon nganong ako pa jud iyang gipera. Grabe na ko kasad, dati jud kalabad. Tungod sa imong gibuhat akong tingko iming lupad. Akong ulo grabe ka init murag nakainog lapad. Kinaiya nga nindot ka letra niyang nilubad. Sa tanan mga true friends ka iro nga nagpabilin. Punta ko'y magbato, bahalag tawagong alien. Ayaw mo pagpapadlong aron di mo mga halin. Likayi ang mga likayan aron sa preso di mamalhin. Ang hinaot kung di mo paring nila. Nga mo hilig pang unay o mga higala. Hindi mo dire kay sabay tang mo birada. Kung maglabay o mga letra sa ako mga kontra. Now, gusto na ko tropa nga di ka palo mangunay. Para andagan sa pagkinabuhi apsay kan munay. Sigurado hanoy andagan basta tanan pinod anay. Magubaran di ko na ay nasagol nga panulay. Sa mga gustong mo hamag nga kapa atek-atek. Siguro aninyo inyong lagay nga wa na tek-tek. Kaya sa garon raba kuya puso trabang mga putek. Mga bara ninyo di kadulot murag buto sa paltek. Utan man mi ayaw lang mi og tirahe. Di may gitog samok ayaw lang mi og unhi. Daghan mi pundong litra nga wa ka buhi. Ang dipinsa sa haters nga anda mo atake. Sa mga gustong mo sabay pagkaton mo pinod anay. Kaya di gusto na ay mo sanggol nga panulay. Kasi unyag pagkalitik na pupuglagay. Na maoy mo babag diri sa akong paglakbay. Paglakbay Rebel Dogs with Dompix presenting Santo Tomas TDN